makapasaylo sa sala sa tao. Ang inyong pastor dili makapasaylo kay wala sugua. May tama ka. So tihan ta mo karon mga igsoon nga walay tawo nga makapasaylo og mga sala sa tawo. Ang Biblia tin-aw og klaro nagpahibalo kanato nga ang makapasaylo ra gyud og mga sala mao ang Dios ra gyud og wala nay lain pa. Juan 5:21 ug Marcos 2:7 kung inyong basahon ingon diha nga ang tawo dili gayud makapasaylo og mga sala. Mao nga ang mga pari tawo ra pud na sila og nagkinahanglan pud na sila nga maghinulsol ngadto sa Dios. Dili sila kung equal sa Ginoo mga igsoon, mao nay atong hinumduman. Kay kung moingon gani ka nga ang pari makapasaylo og sala sama ra ana nga kakumpetensya ka sa Ginoo. Inyong gihimo nga ang pari ug ang Ginoo equal. Blasphemy jud na siya og dili na mao. Pasipala jud na sa Ginoo. Paninglan jud na ana sa adlaw sa paghukom. Mao na ayaw mo pagtuo ni ana nga ang pari makapasaylo og sala. Kung naa kitay mga gagmay o dagko nga mga sala, iluhod na nato, iampo ngadto sa Dios. Tungod kay ang Dios ra gyud ang makapasaylo ug ayaw mo pagpalimbong sama ni anang ilang giingon nga ang pari makapasaylo og sala. Ang mga pari walay authority ana sa pagpasaylo og mga sala, gawas sa Dios. God bless. Sakit bitaw ning gisulti ni sister bitaw kining Katoliko nga ang pastor dili gid siya makapasaylo og sala. Ang pari ra. Ang pari mao'y sugiranan sa sala sa mga katawhan. Kanang pag-ingon mo sister nga nakigkompetensya sa Ginoo, sayop na. Kay wala man mi magigkompetensya sa Ginoo, kay mismo si Kristo mao ang ningsulti. Mao ang ningsulti sa iyang mga apostoles nga mga pari. Nag-ingon si Kristo sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 21-23 nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Ang inyong pasayloon dinis yuta, gipasaylo na sa langit. Unsa may buti pasabot ana? Unsa may pasayloon sa mga kaparian kung walay musugid sa ilang sala? Di ba? Mauna nga ang pari timan-an to ha. Timan-an to ang pari maunay sugiranan sa sala. Dili man na ang pari mo pasaylo gyud mismo kay ang Dios ra may mapasaylo apan diha sa pari ipaagi pagbuot sa Ginoo nga sa pari ta musugid aron ang pari mao'y muampo alang kanato ngadto sa Dios. Kay ang pari pinili kanang pag-ingon sa pari nga gipasaylo na ang imong sala. Lakaw ay nang pagpakasala automatic na mapasayloon na sa Ginoo kay authority na nga gihatag sa Dios ngadto sa mga kaparian nga ang inyong pasayloon ni yuta gipasaylo na sa langit. Unya naapod sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6 nga basin mo ingon kamo sa pari sa Dios nga ako nakasala. Anong wala man itulo sa iyong pastor nga naa man na sa Biblia nga apagyud kanay mong gikuot sa San Marcos kapitulo 2 bersikulo 7 basahag largo das 2:9 San Marcos kapitulo 2 bersikulo 9 ngadto sa 10 nga nag-ingon si Kristo bakit unya kamo nga anak sa tao makapasaylog sala unya nganong wala man ni makuha sa inyong pastor nga dili man ka tawo makapasaylog sala karon kanang San Mateo kapitulo 6 bersikulo 14 tin-aw man na kayo klaro nga kung dili ninyo ang pasayloon ang nakasala kaninyo wala kamoy katungod nga pasayloon sa Dios. Ya karon di mo pasaylog sala. Aw sa ato pa mga yawa mo, kay di mo pasaylog sala. Mao na ang kamatuoran nga wala ninyong mga sulpot nga sikta. Kay gani sa Old Testament naanay tawo nga ning sugid ngadto sa pari sa Dios. Naa sa Puswi kapitulo 7 bersikulo 29 nga si Akan nakasala. Pasugid siya. Pasugid siyang Huswe. O na nga pagsugid ana niya automatic na gipasaylo sa Ginoo. Pero kamo wrong kayo, wala moy katungod, wala moy authority nga gihatag sa Ginoo para maoy musugid ngadto sa Dios, maoy mo ampo ngadto sa Ginoo. Amen. God bless. Pahabol day. Pareha gud ani sister. Pareha ni Hub, nasa Hub kapitulo 42 bersikulo 7-8 nga nagampo ang duha ka amigong Hub, tulo ka amigong Hub. Wala niya ni anang Ginoo. Si Hub mo ipampu alang ninyo kay dunggon ako sub. Kamo di ta mo dunggon. Ngano man nga wala man dunggas Ginoo nganong gisugo pa man sa Ginoo nga atong Hub. Mauna ang pinili sa Ginoo para sa pari, pinili sa Ginoo na hangtod sa kanturan. Sumala sa Exodo kapitulo 45 bersikulo 15. Ang pari pinili sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Apan ang pastor wala, maunang ayaw mo pangamong kung inyong pastor dili makapasaylog sala. Kaya ang among mga pari yes, mao'y sugiranan sa sala sa mga tao og siya ang moampo og sila ang moampo alang sa among mga sala aron pasayloon kini sa Dios. Amen. God bless.